14 ang patay, tulo ang naangol sa aksidente karon lang yung hapon dito sa lungsod sa Mabinay, Negros Oriental. Truck nga nagkarga og mga tao giingong nawad anong brake hinungdan nga natagak sa Pangpang. Anang report ni Mark Reggie Abelia. Daling gitabang sa mga emergency responders kini mga biktima sa vehicular accident sa lungsod sa Mabinay, Negros Oriental. Makita sa video nangalabay sa laing-laing direksyon ang mga sakay sa canter truck nga nalimbuwad gayod. Alauna 46 karong hapon, natala ang disgrasya sakop sa National Highway sa Barangay Bulwang. Sa inisyal nga investigasyon sa Mabinay Police Station, ang sakyanan naandang kargahan og mga kahayupan. Sa hitabo, 14 ang patay, kansang identity giila pa. May tulungan ang nasamdan sa hitabo, daling gidala sila sa Mabinay Community Hospital. Matod ni John Carael, responder sa Mabinay LDRRM, nga gikan sa Libertad ang maong truck og paingon unta sa Dawin. Giingong nawad-an kini og brake og natagak sa gibadabanang 50 to 100 meters nga giladmon nga Pangpang. Dugang niya nga kurbadahon ang maong agianan. Last week nagkuha na kuno ni siya murag ni aberya na ba niya murag na pugos na lang yung padagan ba. Nana kuno ni siya diferensya pud last week. Adlaw sa tabo karon maong giingong paingon mangumprahay ang nagmaneho sa sakyanan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.